Ako si Teacher Del. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Del. Ako ang inyong teacher. Welcome to kindergarten. Karon, Ang unang adlaw sa pag-eskwela sa mga batang kindergarten parihas sa imuha. Andam na ang bata? Sa panahon karon, kinahanglan ta mag-amping para makalikay ta sa COVID. Temporary lang sa mo nga sa balay mag-eskwela. Pinaagi ani nga video si mama o si papa ang kauban ninyo sa pagtuon. Mag-ila-ila sa tabi ako si Teacher Del. ang inyong teacher. Kamo, sa inyong pangalan? Ako, si Teacher Dare. Isa ko ka babae. Kamo, unsa man mo, babae o lalaki? Na ako'y ipadungog sa inyo ha. Tama, na ay nag-birthday. Kamo, pwede ba ninyo i-istorya kanos ay inyong birthday? Unsay inyong mga gusto nga buhaton? Unsa man ang dili ninyo gusto? Karon mga bata, adunay mga hulagway sa ubos. I-drawing ang happy face kung gusto nimo kini buhaton. I-drawing ang sad face kung dili nimo gusto kini buhaton. Sige. O karon mga bata, tabangan mo ni mama o papa sa pagdrawing sa cake. Dayon, inyo kining kuluran sa inyong paborito nga kolor. Sige. O karon, mga mama, mag-andam og papel nga diin nakasulat ang kumpletong pangalan sa bata ug iyang edad aron mao kini ang awaton sa bata. Mga bata, isulat ang imong pangalan. Awata o sunduga ang name model nga gipakita ni mama sa inyo ha. Isulat pod ang imong edad. Awata o sunduga ang number model nga gipakita ni mama. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Name bricks. Mga materyales, colored paper cut into 1 by 1 inch cubes. Marker, activity sheet. Mga pamaagi sa pagbuhat. Ipasulat ang ngalan sa bata sa colored nga papel or ginunti nga karton gamit ang marker. Kung dili pa kahibalo makasulat ang bata sa iyang ngalan, kinahanglan i-guide o tudluan. Ipaihap sa bata ang letters sa iyang ngalan o ipasulat kini kung pila ka buok. Tudluan unsaon pagpatsyada sa iyang ngalan nga hinimo.